72 anyos nga lola ang patay human mabanggai sa motorsiklo sa barangay Pahina, San Nicolas ning Dakbayan sa Sugbo. Ini ang report ni Alan Domingo. Makita sa video kini usa ka babae nga milabang sa karsada og sa pag-abot sa tunga-tunga kalit kini midagan nga maayong pagkaigo sa nakagross nga motorsiklo og nalagpot kini layo. Nahitabo kini pasado alas 11 sa buntag sa Si Padilla, barangay Pahina, San Nicolas niadtong Hunyo 12. Ang 72 anyos nga biktima gidala sa ospital human sa aksidente. Apan wa nakagwanta ang tiguang ug nakabsan kini sa iyang kinabuhi sa tambalanan. Samtang ang driver sa motor nga nakadasmag usa ka lalaking Indian national nga nag-edad og 18 anyos. Gikustudiya kini sa Traffic Enforcement Unit kun TEU kinsa nakaangkon lang og minor injury sa iyang tiil. Wa na kini magpa-interview pa sa media dihang gikuhaan sa iyang habig. Sa inisyal nga pakisusi sa Chief Traffic Investigator, giabaga sa suspect ang tanang bayranan sa biktima nga gidala sa pribadong tambalanan. Kitang mga driver, kita gyud mo'y mohatag og safe stopping distance kung ang mga tao kuno mulabang nga naas kahadlok was pangunahon na or kaning naglibog na ba kita gyud mo'y o kita mo'y mo adjust. Sa Pikasbahin, tulo ka mga tao ang naangol human na dasmagan og multicab sa Bacalso Avenue, Barangay Poblacion Pardo. Ang mga biktima padung untang musimba pasado alas 5 kaning buntag dihang kalit lang silang gidasmagan sa sakinan hinungdan nga nakaangkon og danyo sa ilang lawas. Dali silang gisakay sa ambulansya ug gidala sa tambalanan. Samtang ang driver sa multicab na ila nga si Richard Ladunga, 28 anyos miangkon nga nakatulog human matud pa siya gikan nakig-inom atol sa birthday iyahang gitambungan hinungdan nga nabanggaan niya ang tulo ka mga pedestrian. Gikustodiyan usab sa TEU ang multicab driver og ang iyahang gimanihong sakyanan. Nakatuog juga? Nani nakasulti nimo sir nga nakabangga ka? Wala. Pag bangon na nimo dito na naka-feel ka nga. Feel ko nga mo kanina katras ang kamot na tungwad yun si kanina. Mas maayo nga mo-observe gyud ta sa traffic rules and regulations. Mo nang kusog ang atong ning declare accident diri sa Cebu City because mostly sa atong driver kaning wala mag-observe sa traffic rules and regulations. Pahimangno sa Traffic Enforcement Unit sa mga magmanihog sa kinahanglan mag-amping aron malikay sa disgrasya ug dili usab makaamong sa kinabuhi sa ubang tao. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.